Maigsuon mangutana ako kaninyo karon, unsa man ang inyong gipangita diha sa inyong kinabuhi? What are you looking for? Nasayod ako nga kadaghanan kanato nangita og kwarta aron kita mabuhi. Kadaghanan kanato nangandoy nga kita mamahimong adunahan. Nining atong ebanghelyo karon gipahinumduman kita sa Dios sa tulo ka mga butang nga ngay natong himuon. Unsa man kini? Una, we must detach ourselves from material things or from material riches that will hinder us from committing ourselves to God. Jesus said to his disciples, "No one can serve two masters. He will either hate one and love the other, or be devoted to one and despise the other. You cannot serve God and Mammon." Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Maigsuon, ang Dios nagpainumdum kanatong tanan sa paglikay sa mga kalibutanong mga butang nga maoy hinungdan nga kita mahilayo kaniya. Ato untang paningkamutan kanunay nga kita mahiduol sa Dios. Ang pangutana karon, willing ba kita nga mahiduol sa Dios? Andam ba kitang mamahimong instrumento sa Dios nga mapakaylap ang maayong balita ngadto sa tanang kanasuran? Andam ba kita nga moatubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi tungod ug alang sa atong paghigugma sa Dios? Maigsuon subok kayo pamalandungon nga karong panahona mas gi-prioritize nato ang atong panginabuhian ug usahay nalimot na kita diha sa pagsimba ug bisan gani sa pagpasalamat sa Dios. Usahay mabisi kita sa panginabuhi, mabisi kita sa atong negosyo, mabisi kita sa pagpangita og kwarta ug tungod nini atong malimtan ang Dios. Atong hinumduman kanunay nga ang Dios mo'y naghatag sa atong kinabuhi ug angay lamang nga siya mo'y una natong pasidunggan ug pasalamatan. Ikaduha, we must devote ourselves to Jesus. Maigsoon ato untang panganduyon ang Dios diya sa atong kinabuhi. Kay kasagaran kanato karon nangandoy sa gahom ug bahandi. Kadaghanan kanato nangandoy sa dungog ug posisyon diya sa panggamhanan. Kadaghanan kanato nangandoy og katagbawan diha sa mga material nga mga butang. Ug ang kasagaran ra ba natong sakit mao nga usahay dili kita makontento. Ganahan gayud kita mo acquire og mga nindot og mahalon nga mga butang. Dili kita matagbaw. Aduna bitaw panultihon nga nakaingon, the more we have, the more we desire. Kanunay gayud kitang mangita sa mga butang nga makapatagbaw sa atong kinabuhi. Nagtuo kita nga ang mga material nga mga butang mo'y makahatag kanato sa tinuod nga katagbawan. Apan sayop kini mga igsuon, tungod kay ang Dios lamang ang makahatag kanato og tinuod nga katagbawan. Nindot ang giingon ni San Agustin. Unsa may ang ingon? My heart is restless until it rests unto you, O Lord. Ang tinuod nga katagbawan wala sa mga material nga mga butang nga atong nahuktan, kundili anaa sa Dios lamang. Ang Dios mao gayud ang maghatag kanato og tinuod nga katagbawan. Ikatulo, we must learn to trust in God. Da sa atong ebanghelyo karon gipasaligan kita ni Jesus nga dili kita angay mabalaka sa daghang mga butang nga nakahasol kanato. Si Jesus mingon, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon o sa inyong imnon aron mabuhi kamo o sa inyong ibisti. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa sa pagkaon ug ang lawas kaysa sa bisti. Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig, apan giatiman sila sa inyong amahan nga tua sa langit. Maigsuon, unsa man pod ang atong mga kabalaka ug mga kahadlok karong panahona. Siguro pipila kanato na balaka kita kung asa kita makakita og pagkaon
tungod sa kalisod sa panahon karon. Nabalaka kita nining walay kahumanan nga coronavirus. Nabalaka kita sa mga katalagman nga moabot sa atong nasod. Ug ang uban, nabalaka may tungod sa kamatayon. Maigsuon, unsa man ang solusyon sa atong mga kabalaka o kahadlok? It is trust. Let us learn to trust in God. Jesus is asking us to believe, to trust, and never doubt His ways. Si Kristo nagdasig kanato sa pagsalig sa Dios kay dili kita niya pasagdan. Atong hinumduman mga igsuon nga dunay dakong grasya nga nagpaabot kanato kung magpabilin kita nga masaligon sa panabang sa Dios. Maigsuon, nining atong santos nga misa, magampo kita nga makabaton unta kita sa dakong pagsalig sa Dios ug dili sa mga bahandi nining kalibutan. Magmatinud-anon unta kita sa atong paghalad sa atong kinabuhi ngadto sa Dios kay nasayod kita nga dili gayud kita niya biyaan. Amen. Palihog manindog.